ng kaayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang handumanan o pista ni San Buenaventura, usa ka obispo ug doktor sa simbahan. Nataon ni siya 1218 AD, namatay 1274. So mga kuanra ni siya, mga 56 years old. Pero tungod sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon sa Ginoo isip Order of Friar Minor, dako kani siya og success sa iyang pagpaambit. OFM ni siya, Franciscan. Nagsunod ni siyang St. Francis. Ug ang iyang gigamit mao ang iyang intelligence, gift of intellect. Kay bright makay ni siya, himo ni siyang master sa theology ug sa philosophy. Iyang gipaambit ang nindot kaayong mga theological ug philosophical proofs para mapatinaw ang atong pagtuo nga Katoliko. Niya atong iampo ng atong mga leaders, labi na din sa atong nasod, mugamit unta sa ilang mga gasa aron alagaran ang Ginoo ug ang katawhan dili sa pagpahimulos. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato nigamit sa ilang gasa sa salapi para itabang sa ato mga proyekto, pinaagis pag-donate o sa pagpalit og mga raffle tickets, hatagan untas Ginoo sa kauswagan sa ilang og kabalaan sa ilang kinabuhi. Karon mao ang atong opening salvo sa atong kapistahan sa mahal natong patron, ika-163. Ugma magsugod na ang atong first day sa nobina. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga sa pagsaulog namo sa adlaw natawhan diha sa langit ni San Buenaventura obispo, mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala mo ila kanako, mga tao nga nakapasuko kanako,
Gisugo ko siya sa pagpanulis ug pagyatak-yatak sa katawhan nga daw lapok sa kadalanan. Apan may daotang laraw ang hari sa Assyria, may tuyo niya ang paglaglag ug paghanaw sa daghang kanasuran, kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot, maoy naghimo niini, ingon man ang akong kaalam, giilog ko ang mga nasud, ug gisakmit ko ang ilang mga katigayunan, sama sa usa ka turong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono, ug gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan, ug ingon sa mga tawo nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na, gihipos ko ang tibuok kalibutan, ug walay kuyabog didto nga mikapakapa o minganga o mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga naggamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga naggamit niini? Ang lipak ba'y mubunal sa naggunit niini? O ang sungkod ba hinuon ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamahanan magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas, diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo dili mo biyan sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mo biyan sa iyang lungsod. O Ginoo ilang giyatakan ang imong lungsod, ilang gisagi ang imong kabilin, ilang ipatay ang balog langyaw, ilang gipuno ang ilog. Ang Ginoo dili mo biyan sa iyang lungsod. Og nagaingon sila, ang Ginoo dili makakita. Ang Dios niya ko dili makamatngon. Sakta ninyo kamong mga walay buot diya sa katawhan, ug kamong mga buang anus aman kamo makakaton. Ang Ginoo dili mo biyan sa iyang lungsod. Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya nga nagtudlo sa kanasuran, dili ba mubadlo? Siya nga naghatag sa mga tao ug kahibalo. Ang Ginoo dili mo biyan sa iyang lungsod.
Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus maingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan, gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ni warning si Jesus, o di man ni warning siguro, murag kamatuuran man nga naay gipahibalo sa Amahan, gipadayag niya ngadto sa mga way kahibalo, mga way inunta, mga way grado nga iyang gililong kuno sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Sa atong nasod karon, kinsa may matawag nato way kahibalo, ang common in relation sa ato lang Philippine Constitution, kinsa may way kahibalo, ang atong mga kabus nga pag-uuma, drivers o mga masakiton, mga kabataan, o ang presidente, ang executive department, legislative department o Supreme Court. Kinsa may way kahibalo. Ang mga pobreng mag-uuma, mga masakiton, mga kabataan, mga drivers, mga mangingisda, o ang atong mga executive executives, elected legislatives, kinsa may way kahibalo in relation sa Philippine Constitution. Sige, yaw-yaw lang mo diha. Di na kinahanglang ipangutan na matod pa sa kana bang adbang nga mo ingon, kailangan pa bang i-memorize yan? Napa ba na ron? Oh. Kay bao natadaan, nakana sila na elected, na appointed, tungod kay naa sila, maalamon sila. Pero kinsa maroy dagko kayo gikawat sa atong gobyerno, ang mga driver, ang mga mag-uuma, ang mga mangingisda, ang mga estudyante, ang mga masakiton, o kanang mga elected, appointed nga na as executive o sa legislative. Di na sa nakinahanglang ipangutana. Sila mo'y dagko kayong kawatan. Og maunay naigo diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, gigamit na kong Assyria, isip bunal, aron silutan ang mga tao nga akong gustong silutan. Pero ang Assyria, niingon naman hinoon, ako maoy nagbuot tungod ni sa akong kusog ug sa akong kaalam. Mao nang gikawatan niya ang mga tao, ang mga nasod, iyang gipangkuha, ang wa gisugo sa Ginoo, iya nang gibuhat kay siya nay magbuot. Niingon dayon ng Ginoo, bantay ka nako Assyria. Basig nalimot kang ako mo'y nagkupot nimo, imbis nga ibunal ti ka, isugnod ti kas kayo. Hagda kag kahoy ba? Nya bunal. Bunal nimo, di mo igo sa imong bunalan, ari mo igo sa imong tuhod.
Unsa may imong buhaton anang bunala? Ikaw may nagkupot. Iglatos gyud nimo, di gyud mo igo dito ari gis imong tuhod, usay maigo sa imong liog. Unsa may imo anang buhaton anang bunala? Kinahanglan pag gina niyo muhilom pag mo ana. Tagud-tagura na. Isugnod na kayo. Ana, pangitag laing bunal katong inig-ana nimo, muigo gyud imong gustong bunalan. Mao nang niingon ang Ginoo, dili man magpagarbo ang bunal kay nakabunal siya. Sama sad sa gabas dili magpagarbo nga nakaputol siya kahoy o puthaw. Ang martilyo sad o maso di sad makapagarbo nga siya nagpulpog o siya nagpadot sa lansang nga iyang gidokdok. Instrumento ra siya nga lingi ay mong tupad ina bunal ra ka ina ba ina bunal ra ka instrumento ra ka Ginoo. Kanang naong nimo gigamit unta nas Ginoo aron isangyaw ang maayong balita. Imo naman noong gigamit imong naong aron isangyaw ang imong abilidad nga kamao kang mo color sa imong buhok, nga maayo kang mo kiskis sa imong ug mubadli sa imong kilay, nga maay kay kang mo paputi anang naong nimo. Mura naman noog ang imo namang naong ang imong gisangyaw, di naman ang naong sa Ginoo. Imo namang gisumpayan imong pilok, ana, imong ngabil diha, lain-lain na lang imong ipamutang. Hasta imong mga kuko, imo nang pansumpayan, ana, mga plastic na ang gisumpay. Basig nalimot ka nga, ang tumong untaan ng imong lawas para na pagsangyaw. Kanang imong ka-bright, sama ni San Buenaventura, Saint Bonaventure, bright is tanan, sama nilang San Agustin, San Ignacio of Loyola, mga bright kaayo, St. Ambrose, St. Thomas Aquinas, o uban pa. Kanang ka-bright, gamiton din as Ginoo para mapadayag ang iyang kamatuoran. Dili ang pagtabon sa kamatuoran. Mga bright man ang naas atong executive, kasagaran ana, abot na ba kay bugo ana nila? Kanang labi na nang naas legislative. Mga bright na. Samot nang naas Supreme Court. Pero kanang naas NBI, kanang naa diha sa BIR, o di kakasud BIR kung sikog pang-apply ng BIR sa una, wag ko dawata. Ana, kanang naas customs, o ka mga bright ana, kanang naas LTO, ka mga bright ana nila. Kanang naa sa PNP, kanang naa mga CIDG, mga bright kay na sila, kanang naas ombudsman, kanang naas Department of Justice. Kanang nagdaan ng atong unsa na nga nang NI unsa na local government units DILG kana mga bright kay na sila di ka makasud dihag di ka bright pero karon naay NBI duha na ka NBI agents ang nibarog kunuhay nga motistigo nga do na gibuhat si BP Sara nga grave threat ngadto sa presidente mo nang kinahanglan siyang i-impeach kay grave threat sa atong national security katong iyang gisulti unya nagkontrata na gyud kuno siya og sa ilang version assassin aron mo gurgur sa presidente sa iyang asawa og sa speaker. Ang duha magsige magingon I have no personal knowledge. I have no personal knowledge. Unsa din ang imo marites hastang mga NBI marites na investigative body mo sa atong nasod elite investigative body o no knowledge nya director pa yung kas NBI regional director ba na o unsa ka dia head ka sa department sa pag-investigate nya no knowledge ra di imong isulted to Senate magkasayop-sayop pang ilang gibuhat nga affidavit topographical error kuno di ka to grave error kadanghag nagbinogo tungod kay bisag bright nagbinogo tungod kay tungod sa kwarta
Paslaka na ganig kwarta ang bakba sa usa ka bright nga tao, din ana mo tingog, magsangual na na. Paslaka na kwarta, asa pa na makasultis tinuod, sangual. Gana imong tupad, paslaki nagkwarta. Niya pangutan ing na, Saman, musulti kas tinuod, lingo na. Kanang mata, oy, alihan lang nagmalita nga kwarta or binandol nga kwarta, na, di na mo tanaw sa angay tanawon. Mabuta na. Mabuta. Munang ningon ang Ginoo ay kumpiyansa kay nagtanaw ko. Na diri sa atong salmo na mari diri nindot kay stansa nga amot na minaw sa kamo salmo. Sa atong salmo ningon man to, ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Manay nana. Pero na ako nimo ingon mga tao, ato ni yatak-yatakan iyang lungsod, ato ning daog-daogon kay wa maminaw ang Ginoo. Ningon ang Ginoo diri, siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya mga nagbuhat ana, di na hinon siya kadungog. Lilingay mong tupad. Yung nakita yun sa Ginoo nga naa kay 200 pesos. Tingnan ba? Ang Ginoo nakakita ana nga naa kay 200 pesos. Unya ang tumbong anang 200 pesos nimo karon unsa man? Ipalit og slot. Adi di ay raffle ticket kay kutob ra ni karong July 25. Nya kay di man ani mo ipalit kay imo gyud ang tigomon kay imo gyud na basin og isugnod kas kayo. Ingnon sa natong mga naas executive ug sa legislative ug naa sa DPWH kanang naa sa mga LTO, BIR, naas PhilHealth nga ni-apil anang kawat naas DepEd nga ni-kapil anang kawat nga dagko kay trillions nga ang gikawat nila for this past mga 4 years. Ato sa silang ingnon nga inyo tingaling mailad ang mga ubos nga mga katawhan. Inyo tingaliming mailad. Inyo tingaliming kunuhay mabula-bula. Anang inyo mga maayo kayong pagtabi diha kada mga binutang-butang ninyong mga kaso sa inyo mga kaatbang sa politika para di na sila magtingog against ninyo. Pero ang Ginoo nakakita nga nidawat kag malita, nga nidawat kag envelope, nga nidawat ka og bag nga gisudlag basura. Ug imong gibutang sa imong tipiganan ang basura, mao na ang imong naong karon basura. Bisag asa ka maglakaw-lakaw, tan-aw sa mga tao nimo luod na kay ka. Muadto kag Canada, siyagita na ka sa atong mga kapwa Pilipino na pagmigapon, luod na kay ka. Kay magnanakaw ka, magnanakaw. Luod na kay kagnaw nga bisag unsa pa imong isulti, ang comment diha social media pulos na gyud negative or 99% negative. Ang imo na lang mga trolls mo imo ingon nimo nga positive. Nga bisan pag magsorbita gikan sa negative 15 nahimo na rong negative 27. Luod kay mog mga naong nya nagpakaron ingno na lang kang wa makit pero nakit-a na ka. Mao na kinsa ninyo dinhi ang dunay 200 pesos. Tasa ka mo. Nas inyong balay, batis yung balay na 200 pesos. Sige, isa. Di mo isa, paputol na inyong kamotron. Ang ato din pagpanawat sa raffle tickets para sa mga aktual nga mopalit og ticket, kutob ni sa alas 7 gabi sa July 25. Ako lang ning klaroho na. Para sa mga online parishioners katong mo agi sa GCash, puno na din akong GCash karon, dili na mo makapasulod sa akong GCash. Ang kanina lang ubang GCash accounts mo igamita.
Unya ang moagi sa GCash, moagi sa kwarta padala, iagi aning atong bangko, kutobra ang atong pagpanawat sa July 22. Kaya mo pa man ang i-process para among ma-send ninyo ang tickets. Amo pa nang basahon dito, i-check pa na nato sa bangko, claimon pa na namo, niya ipadala ninyo ang ticket. So ang atong deadline sa inyong pagpamalit online, July 22. Digay mo mapadadaan og ticket, paningla. Pero na mo ihatag July 23, 24 og 25, og di na mi kapadala og ticket, isipan na lang nga donasyon na to sa atong parokya. Kaya na masaroy daghang nang donate. Na magani nang donate og tag 20,000, ay tag 50,000, nga moingon ra, ay lang nabutangig ticket pa der. Praise the Lord, pakpaka na to sila de. Okay kayo. Kaya di biasa yun si kagsuwat anang ticket, no? Daghan kayo. Pero amo ginabuhaton. So muna, ayaw di ta magpakaroon ingnon nga ang Ginoo wa magtan-aw nato. Kaysa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Silutan gid niya ang mga taong nagpaka Ginoo. Muna si San Bonaventura, ang iyang kabright gigamit niya pagpatinaw sa presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna nga kanindot unta kung kitang mga katawhan di isad ta mobiya sa Ginoo, kay inigamit niya nato iyang pakauwawan ang mga maalamon. Bisan gani ang atong Philippine Constitution mitahod gyud sa katawhan, taong bayan. Mo na ang atong Philippine Constitution moingon gyud na siya, the government emanates from the people and for the people. We, sa ito ng atong preamble, we, the sovereign Filipino people. So people ang maoy basihan sa atong panggobyerno. Kana sila dihang na naglingkod, mga instrumento raunta na sila sa Filipino people. Pero kung di na sila mubuhat para sa kaayuhan sa atong katawhan in general, ang ilan ng kaugalingon, ang ilang tagaan, ang ilang mga kabuang karon, silutan gyud sila sa Ginoo. Silutan gyud. Hapit na moabot ang ilang silot. Baga na kay silagnaw tungod anang ilang pangawat sa kwarta. Imagine mga igsuon, akong gisearch sa AI kay naam sa ko'y magdunggan social media nga moingon kini kunong impeachment sa atong vice presidente 92 days ni nasa moingon musubra pa kay ang usa ka witness unta ang ilang budget usa ka witness kada hearing, karon ay usa ka witness nga moabot og 2 ka adlaw nilang hearing. So posibleng mulapas pa sa 92 days. Kada adlaw nay moingon 50 million ang ilang gasto. Nasa moingon og 70 million. Akong gisearch sa AI. Namoy AI diha. Google ba? Kaya usahay manggon mo. Anhin lang tas Google. Kay more man ni siya sa recorded. Di gibutang dire, the Philippine Senate spends roughly 25 million per day. 92 days of impeachment equals to 2.3 billion for hearing a 125 million improperly liquidated nga confidential fund sa BP Presidente. 2.3 billion roughly ang ilang ma-spend hearing aron kuno mapanagot ang Vice Presidente sa 125 million na confidential fund. Nya doon na rin gibutang dire. Given the facts that BP already cleared by COA. Gusto sa Congress nga ma-impeach
ang Vice Presidente tungod sa 125 million confidential fund nga improperly liquidated. Pero sa kuwa nga mao gyud official arm nato to audit sa mga spending expenditure sa gobyerno, gi-cleared na ang Vice Presidente. Gani gasunod-sunod kada tuig 2023, 24, 25 nga positive ang comment sa kuwa. Pasabot nakapasar sila sa audit sa kuwa ang Office of the Vice President. Unya mo spend pagitag 2.3 billion more or less para lang aning maong confidential fund. Mga igsuon, dako kay ning ilang panamas-tamas sa atong nasod aning mga tawhana. Ug unsa may tinuod nga nawa sa atong nasod, ang budget sa confidential fund, budget sa PhilHealth, budget atong program fund nga gibalhin sa program fund, kadtong 25 tons nato kuno nga gold nga gibaligya nga wa nay kwenta karon. Ang budget sa education nga tag 1 trillion hapit kada tuig ang budget nga nawa lang hastang mga atong mga classrooms wa na diha ug uban pa. Trillions ang nawa wa na hisguti karon, gitabunan sa 125 million nga ilang gihimo-himo nga kaso. Dili ka ni sila paninglan sa Ginoo ani, naglisod na tag maayo karon. Mga tao, kita mao ang gobyerno, kita mao ang panalipdan sa Ginoo. Kamo dihang naas executive, legislative ug unsa na ang mga departments nga nangawat pagbantay in taon mo, pag-usab na mo, aron dili mo isugnod sa dakong silot. Sige na. Manindog na ta. Mga igsuon, uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong santos nga misa alang sa pagsaulog sa atong ika-163 nga kasumaran sa atong kapistahan dinhi sa atong parokya. Busa mapaubsanon kitang muingon sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangini kami. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan mohatag og lanaing pagtagad alang sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman Ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangin kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maminaw sa mga panginahanglan o mga singgit sa ubos ng mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangin kami. Nga ang mga kabataan, makaila sa Dios pinaagi sa atong mga pagpanudlo o panag-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangin kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag ug kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-atiman ug pagtagad kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangin kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langitnong Amahan, panalangini kami. Nga ang tanan nga nangamatay makatagamtam sa tunhayng kalipay didto sa gingharian sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, langit nung amahan, panalangini kami. Tanan, labing gamhanan og maluluyong amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni Santiago Apostol, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa pista ni San Buenaventura. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Buenaventura, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kakalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp and light to my feet, the guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panigingnan ni San Buenaventura, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan o pagbuhubad ngadto sa buhat sa iyang gipanudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok rani kung mahimo gitang maayong instrumento sa Ginoo para sa kaluwasan. Salamat kaayo sa atong mga nahatag nagpaambit nato para maluwas ta aning atong mga gastuhanan sa pista ug sa atong mga projects. So as of yesterday, ang atong halin
niabot na og 42,264 ka mga tickets. So pagpaka nato ang namalit nato tickets, padayon tag pamalit mo deadline ta sa mga online buyers sa July 22. Ang sa ato mga dinhi actual buyers July 25 abot pa tag alas 7 gabi. So salamat kayo ha. Ang ato di ang pagpamunyag ugmang karong Huwebes, Biyernes. Papamunyag pangkonpirma. So konpirma. Doon na sa tayo pagpamunyag ini ka July 25 mao gyapon mura siya Domingo. So basig na magpabunyag ba kay dungas pista. So naagyapon tayo pagpamunyag. July 17, unya mass wedding July 18, alaunas hapon, ang pagpamunyag alas 10 sa buntag sa July 17. Unya ang atong nobina masses magsugod na ugma, ang atong unang celebrant ugma mao si Monsignor Rinrin Beltran, ang atong chancellor ug kanhi Paris Prespo dinhi. Sa July 18 karong Sabado si Archbishop Abit Oy sa Pista Puhon ang atong Pista Mass alas 4 sa hapon sa July 25 with Archbishop Jose Espalma. Ang atong foot procession July 24 human sa alas 5 nga misa sa hapon. Akong giawhag ang tanan nga manimba kita kada adlaw sa atong nobinaryo labi na gid tang ni adin hira duol sa poblasyon ha. Atong ipakita ni Santiago Apostol ang atong debosyon, kainit sa debosyon ug magampo ta nga masulbad na unta ning ato rong grabe nga mga problema sa nasod ug sa kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimba